Naibog ko nimo. Daoy. Mura magkagminyo. Ha? Minyo ko taon eh. Wa pa ko yasawo eh. Ulitaw pa ko. Sure? Lagi. Awa ko no. Kita bagod ka nga doon ako'y wedding ring. Ngun anak manggod ng mga lalaki. Hubuon ang wedding ring. Aron ingnon nga ulitaw. Ulitaw lagi ko. Tuhui ko Marian. Isugot ako nimo. Sure ka ha? Nawa kay asawa. Wa lagi. Bisan human ko nimo sugton karon. Mag-ipon dayon ta. Unsa? Oo. Aron mahibaw ka. Nga wagi ko laing ulian. Ikaw ra. Haris. Gusto ko na pinaka-Muslim na si Haris? Uday. Kay ulitaw man kuno siya. Sus! Yun, ana, manggod ng mga Muslim good. Naggabi na silang asawa. Aw, masuway ni ron. Kay makikipon na siya na Berna. Kung mawao niya gani siya sa among gipuy-an, bisan usa ka gabi ilang, aw maggubot yun ni. Kay basig tuan na gini siya sa lain niyang asawa. Hindi, Miriam. Oh, unsa na? Tuon na ka nga wa ko laing asawa. Di ba niya lang ko pirmi nato dinhi? Mataghuman og trabaho. Mura maghapon kag wa mo tuon ako. Ay, Unsa pa imong gusto? Pakasal ta? ha? Pakasal ta? Para mo tuo kag maulitaw ko. Magpakasal ta? Haris. Kumusta ang kinabuhing ninyo? Aw ni may matawag na gid kong bana. Kasal na gid ni Haris. Ay, wag ko magdahom. Nasa usa ka Muslim ka magpakasal. Ayan saon, may swerte na Berna. Pero okay naman ka sa Haris. Aw, okay naman. Duha ka tuig ba sad ming nag-ipon, usa mi nagpakasal. Mao nga suhito na ko niya. Kanya, o pa ka mo mabdos? Karon nagpakasal na mi murag ready na kong mamabdos ko day. Kay siguro na nga may legal yung amahan ng among anak. O ka na. Ugos niya ko ha. Bahalag Muslim na. O ba? Pero magbuhat sa amin. Mabdos na jud ko da. Kay pirmi namang maglain ang akong ginawaan. O kamatikod sad ko. Wala sa tuog ko regla. Magduha na kabuan. Si Haris na tingali ni. Sultihan ako siya sa pagduda. Mabdos na ko. Ikaw ang ikaduwa nga asawa ni Haris. Unsay ikadong asawa? Tungod kaya ko ang unang asawa. Unsa? Wa ko masayod nga may asawa di ay si Haris nga dito magtrabaho sa abroad, sa Saudi. Bantog lang nga nakalahutay gid siya og nagpuyo mi bisan wa mi makasalsod sa duha ka tuig. Og ako ra gyud iyang ulian. Kay wa di ay dinhi sa Pinas ang iyang asawa. Perting isuga sa iyang asawa. Maong ako na lang naglikay og nipauli na lang ko sa amo. Unya, Iya, sa ano man ni mo ron Marian nga abdos ka man ka. ambot pa. Papa ko may baw. Mauna diha. Kay bugo ka mang mamilig laki. Isa pa po nagtuo pa, oy. Nga dako na siyang ninyo si Haris. Nga sukat ba ya among sa among pa nagtipon? Di na lagi na siya nagulian ako. Timprano pa mo uli sa among bahay, sa among gipuyan, kung mas trabaho. Oh, isa pa ba ini ang ulion nga to amo diha sa Saudi ang iyang asawa ni ana. Nailad ka sa lalaking Muslim Marian. Pa, Ay, wala tayo mahimo ni ana. Eh, mabos ka naman ka. Yan, uli ka na sa ato. Wala, pagkatawhan na lang ng bata. Pero ayaw hunungi o pangayod sustinto ang amahan ni ana. Hangtod nga mudako ang bata, ha? pa.
maayo lang unta og tubago ni Haris. Hello. Ang iyong asawa. Hello, Mary Ann. Oh. Nahibaw ko ikaw. Nakabunbo ka ba ning cellphone sa ako bana? Oh. Nganong nitawag ka pa aron magsamo ka namo? Dawat ko na nga, ikaduha lang kong asawa ni Haris. Apan mo hangi ulang unta ko ni Haris. Nga suportahan niya ang among anak. Kay mabdos na manggod ko nga ni ulit diri sa amo. Og siya ang amahan. Unsa sustento? Ikihatanuon mo? Oh, Gusto ka ikihatag mong duha ni Haris? Mga priso pag-uwi. May umabot na magyugaha mong anak. Unsa man? Gusto ka? Ha? Kayang lubngan sa akong kinumo ang gusok na ina muslima. Talawan man din siyang matubang og responsibilidad. Tago man siya saya sa iyang asawa. niya pa. Kung saan man nato karon. O pagkatauhan ng bataa. O human og kataon niya ng bataa, ayaw lunggi ang amahan ni anak. Ipakita niya iyang anak og pasuportaha. Pa. Ayaw og tuon nang ikiha mo sa una niyang asawa. Kay kanang mga Muslim, pwede na sila upat ka asawa. Unsa? Nanganak na ko karon. Og wa pa gid nako mapakita sa iyang amahan ang akong anak tungod sa akong kahadlok sa among sitwasyon sa iyang amahan. Kay basin og tinud-on kong ipapriso sa iyang unang asawa. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Balido ba ang among kasal sa bana kong Muslim nga minyo o kasado masabdi ay siya sa laing babae? Ikaduha pangutana. May nag-ingon nga void kuno ang among kasal kay ikaduha na kong gipakaslan sa akong banang Muslim. Tinuod ba? Ikatulong pangutana. Magukod ba ko sa iyang asawa ana nga wa man ko mahibaw nga minyo ba di ay iyang bana niya? Unsa man say akong kaso? Ikaupat nga pangutana. May anak mi sa gipakaslan kong Muslim. Makapangayo ba ko og sustento sa iyang amahan? Musupak manggod ang iyang asawa? Ikalimaw katapusang pangutana. Tinuod ba nga ang Muslim pwedeng tag-upat ang asawa? Kung mao man gani na, so legal ko nga asawa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary Ann. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana o problema kabahin sa punto legal, mga personal problems, problema ninyo sa inyong mga yuta, mga kabutangan, sa inyong relasyon, sa inyong kapika, sa inyong mga official records of birth, marriage nga mga problemas or mga marriage na issues, problema na to sa ato ang kapuyo, sa ato ang ka-live-in, ayaw gyud mo kabalaka. Okay? Na ako, Attorney Elaine Bathan, nga muhatag og tambag anang inyong mga pangutana o problema. Of course, kinsa to'y may mga gipamati din ha, punto medical, tubagon pud na sa kuang partner, no? Sa lain nga episode, si Dr. Obra. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Punto. Legal, of course, karong adlaw. Marian, how are you, Marian? Ay, taga Mindanao. No, mayong adlaw, kabalog yun ko nga pertigyo na itong si Paa, kusuga din ha sa Mindanao. Ato ang mga kaigsunang Mindanawans, regards, no? Kumusta man mong tanan din ha? For now, atong tubagon ang pangutana ni Marian from Mindanao. Naa siya'y nakaila nga Muslim. Nagpaila kini nga ulitaw. Kung iyang gisugot. Duha ka tuig silang nag-ipon pero wa pa sila nakasal. Aron pagsiguro nga ulitaw gyud ni tuoman na kumbinser gyud siyang ulitaw kay siya baya magulian, di ba? Kay napa nila ang mga obligasyon, basta hindi ni mo uli sila pero wa mo siguro siya nakita gud nga lahi sa iyang mga akto. No? So nagpakasal sila na mabdo siya. Agoy. Kanina
sa kaadlaw na ay kalit nga nagpaila-ila nga unang asawa nga gipakaslan sa iyang bana kay Muslim di ay. Unya sa abroad sa abroad ang asawa, no? Sa lalaki sa iyang Muslim, no? Dito di ay sa abroad ang asawa sa lalaki. Katong gipakaslan karon nahuli na. Problema karon kay nanganak na si Mary Ann. Apan wala makasustinto ang amahan sa bata kay di mosugot ang unang asawa nga Muslim. Okay. Balido ba ang among kasal sa bana kung Muslim nga minyo ug kasado man sa DI siya sa laing babay? Now, sa imong suwat, wa man ka mosulti kung unsay inyong unsay ninyo pagkasal. Ikasal ba ka simbahan or sa religious rights or civil? Now, kung civil, ang akong pangutana ani giunsa pod niya pag-file og marriage license og marriage certificate ug unsa po'y mga detalye nga iyang giputang namakak ba siya sa iyang relihiyon og namakak ba siya nga single siya or minyo siya. Kay kung namakak siya pag-apply niya na ay mga dili tinuod pa, wa siya ni declare sa tinuod pag-apply ninyo sa inyong marriage license ug unsa po niya kuhag sinumar nga moingon na kaayli na maminyo na kuglain manguyab na kuglain dili gihapon kay atong panahonang gikasal ka wa man ka nahibaw so gipresume pa sa balaod nga valid na siya ang angay buhaton ipaanal pagyud ug ipadeklarar sa korte nga kaning imong kasal ikaduha na day ning kasal sa imong bana dili day ni siya pwede kay wa man siya di man siya honest no sa iyahang pag-apply og marriage license, ningon man siyang single siya, maski minyo na di ay, and therefore, i-declare siya nga bigamos. Dili ka magpatakaw imo-imo lang. Okay? Ikaduhang pangutana, may nag-ingon na kung avoid kuno ni ang among kasal. Kay ikaduha na kong gipakaslan sa akong bana nga Muslim. Tinuod ba? Of course, to confirm ang unang tubag, ako tubag sa imong unang pangutana, ang sitwasyon nimo is this. Most likely kay naminyo man ka unya wa may mga papers gikan sa iyahang Muslim nga relihiyon nga usually kung ang Muslim maminyo og ikaduha or ikatulo or ikaupat no hangtod kapila nga pwede og gitugot sa iyahang relihiyon ug sa iyahang customs isip usa ka Muslim kinahanglan manggod na pud og papeles og pagtugot no sa I think sa iya court or na i-council ana nga mutugot nga pwede siyang maminyog ikaduha. Kana nga murang wa ka muhisgot labi na nga imo kong giingnan sa imuhang suwat nga wa ka kabaw mo nga mauday na so most likely wa gyud siya ning sulti nimo ug wa pud siya mo deklarar pag-apply ninyog marriage license no. So therefore ako gyud ning i-assume nga void gyud to ang imuhang sa kanang imuhang marriage kay bigamos man. Katulong pangutana, magukod ko ba ang iyang asawa? Ana nga wala man kumahib, magukod ba ko sa iyang asawa? Nga wa man kumahibaw, nga minyo na di ay ang iyang bana. Unsa man ang ako ang kaso. Okay, makadipinsa ka, no? Na makadipinsa ka, makasturya ka, og tarong, og klaro, makasulti ka, no? Og unsa gyud angay ninyo nga kamatuoran nga wa jud kakabaw no kay ang sa imuhang mga papers mo may mo pamatuod nga ang imuhang bana ning pasalig nimo ning pirma og dokumento ning hurar pa kay under oath maning kaning kontrata kaning application sa marriage license ug ning ingon nga single siya mean to say ikaw pud mismo biktima ka ug giilad pud ka sa imong bana. Ikaupat, may anak mi sa gipakaslan kong Muslim, makapangayo ba kog sustento sa iyang amahan? Musupak magud ang iyang asawa. Now, di kay ko suhito no sa kanang dito sa Muslim, pero kung ato ang balawd ato ang basihan, wa man na nag-ingon nga magdepende ang paghatag og sustento sa relihiyon. Ang ato ang balaod kabahin sa suporta ngadto sa bata from the mother and the father is not dependent on the religion. Di pod siya magdepende kung ang asawa mo sugot ba, tungod kay ang balaod simple kaayo. Kung ikaw ang amahan anang bataa, kung ikaw ang inahan anang bataa, obligado mo nga musuporta ana niya. Obligado mo nga muhatag og child support ug ang bata
na ay katungod nga mangayo og suporta sa iyang ginikanan. Dili mag-agad kung musugot ba ang iyahang asawa. Ikalima o katapusan, tinuod ba na ang Muslim pwede tag-upat ang asawa kung mauman gani na so legal sad ko nga asawa? Okay. I know and I am aware na sayod ko nga ang religion sa Muslim musugot no nga more than one ang asawa. Ang ako ang nasabtan sad ana nga naapoy mga rules nga dapat sundon and dili po na automatic sa tanang tao nga pwede maka-upat, tulo, upat og asawa. Ang akong nahibaw-an ana magdepende pod na kung maka-afford ba pod ang lalaki pag-sustener sa pipila ka asawa ug puhon pipila pod ka pamilya, no? Now, ang akong manggong concern sa imuha kani pag-apply niya og marriage license ug pagninyo ninyo ning follow ba siya sa iyang tradisyon isip usa ka Muslim. Kay kung ning follow siya ug musunod siya ana, pwede man. Pero sa imo man kung istorya na kung mayong kang wa kakibaw, so basin wa pud siya ning agi sa Muslim nga ministry or sa mga Muslim nga rights para unta tumahimong balido ang inyong kasal, no? Pero mas maayo siguro nga susihon nimo pwede ta mangutana na aman gid na all over no maski og asa ka labi na kinaakag Mindanao na may mga imams nato din ha nga maka-direct nimo kung asa ka pwede mo dangop sa Sharia court no or kanang mga practicing nga mga Sharia lawyers, mga Muslim brother lawyers nato para mo hatag nimo og mas tin-aw siguro nga advice whether pwede ba or matawag natong legal ang imuhang kasal ngadto sa imuhang bana nga pwede ba kang matawag legally as second wife para dili pud ka masamok nga makiha for bigamy or concubinage kay labi na nga wa man kakibaw og masayod nga minyo di ay unang asawa ang imuhang na bana nga Muslim. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran.